makita ang kahayag ni Kristo. Na din ang kalayo nga naa nimo dili dapat nga magpalong-palong. Dili dapat magkaupos, dapat magkadako ang kahayag. Hantod nga kana nga kangit-ngit diha nga pusto na sa maong kahayag. Dili kay ang kahayag mo na giputos sa kangit-ngit. Ang Bible nagsulti nga din yung si Jesus ang imong lamparahan ayaw ibutang ilalom sa lamisa. Apan ibutang kini diha sa ibabaw sa lamisa. Nga aron nga tungod ni ana ang kahayag mo mukayanap ngadto sa mangit-ngit nga palibot. Na karon kung si Kristo imong ilhon sa imong kinabuhi nga siya ang imong kahayag, na sigurado yun nga budan-ag ang imong kahayag. Kay si Kristo man imong kahayag. Si Kristo ang dapat mupuyo sa imong